Kaya sa na kinabuhi yan eh. Pabak man ang taglubi noon. Nastang gaya pag yun ani. Uy, nako. Ay na lang. Power. Ang galing. Ay. Buwak na ko, buwak na lang ko. Ay. Buwak na ko, buwak na lang ko. Batay mabuhat natin mga ka-George. Ato na lang gining buwakon. Buwakon, ang langgit nato ni mga ka-George. Basta ang gaya, bagyo lang eh. Kaya mabuhat, sigahan matagmata. Mabuhat, sigahan matagmata.